안녕하세요. Ako karon diri sa Koreana. Mga tanata diri kay wata kabalo ko unsay mga tao diri. Grabe kay mga pagkaon diri sa Korea. Nakita na ko diri si Kim Tae. 안녕하세요. Kumusta na ka rin, Kim Tae? Ay, grabe! Gusto, grabe na siya diri 안녕하세요. 감사합니다. 감사합니다. Kumusta naman ka? Unsa may gipang kaon mo diri? 안녕하세요. ang laban na to. Ay, siyamsit tebere. Ay, gihubak siya. Yeah. Ay, palabi ka na magdugtubig ng bugnaw. Matukan ka na. Ay, shit. Nami karon diri sa Korea. Gwapo kayo si ma'am diri. Baba kayo si mama. Ay, ma'am, kumusta na ka, ma'am? Okay na ka, 안녕하세요, ma'am? ma'am. 안녕하세요. Shh, grabe kaya. Ang palit shh. Ano siya? Blood? Dili. Pasumon eh. Manigiinom niya rin shh, aloe vera ni. Bugnaw kayo sa tutun lang, magitukan siya. Ay, salamat kay ma'am. Ay, mga Koreano po mi, ma'am. Ay, magkasinabot rata ninyo. Mali siya yung tinood na Koreano. Shh, grabe, gamay kay mata. Ay, shh, Kimbuk. Buk. Kimbok-bok. Sige, bok-bok.